Mga igsoon, maayong udto. So ang ato ang video karon mao ang pagpublish sa pag-ampo ngadto sa inahan sa kanunayng panabang. Alang lang kini sa mga Katoliko nga nagtuo sa inahan sa ato ang Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O inahan sa kanunayng panabang, tan-awa kami imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak ug kalipay namo nga pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami ug kulang, busa midangop kami kanimo among inahan. Andami ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon aron pagdasig kanimo sa pagdugang, pagpaningkamot, sa pagkamaayo bisan pa sa tanan nga mga tintal ug sa among kahuyan. Sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghan nga mga krus ug mga pagsulay apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka ug pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahan nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo, nahiagom usab kami sa mga pagsulay ug kagul-anan sa makadaghan nga naguol kami ug nalibog tagay kami sa kaisog. Lig-una ang among mga pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang nga pagpaningkamot. Sa imong pagbarog sa tilan sa krus, nalibog ug naglisod ka sa pagsabot. Ngano nga mitugot man ang Dios nga ang ihang anak nagantos sa ingon nga kasakit. Apan bisan pa niana, wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakat-on gikan sa imong panag-ingnan. Sa pagharong sa mga pagsulay uban sa paglaom ug pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaon nga inahan, hilabihan ang among kag-ul tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdum nga ang mga kagul-ul ug kasakit sa uban usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisan nagaampo kami kanimo alang sa mga lain-lain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak nga nanginahanglan, ang mga masakiton ug mga himalatyon nga ang mga gimingaw ug mga naguol. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.